Makabanay sa mga nakalas atol sa operasyon sa kapulisan sa barangay Bangbang, lungsod sa Cordova gahapon, walay plano pang musang at og reklamo. Nanginaot lang silang unta, tabangan silang mapahaluna ang patayng lawas sa mga biktima. Si Luan Merondina sa report. Naabot na ang tent sa barangay, nga gihuwaman sa Banay Alberon. Apan ang patayng lawas ni Alberto, wala pa makuha siyang asawa. Gikan sa punerarya, kay puliki pa sa pagpangita og ipangbayad. Aminado ang inahan ni Alberto, nga mogamitay sa gidiling drogas ang iyang anak. Apan wa kini magdinero og armas. Busa way kamatuuran, nga misukol kini sa mga pulis. Daon man 10,000, ma'am. 25 daw ko sa autopsy. Na akong giilan nga. Di na na-autopsihon kaya naibawaan naman nga gipusilan. So wala naman reklamo, na lang mo reklamo sa mga pulis. Awa naman lang, di na naman lang ma'am kaya wa man tay kaya lagi. Susama usab ang sentimiento sa Banayng Macan. Ang 53 anyos nga si Arnel Macan, kinsa usa ka mananagat, lakip usab sa nakalas. Mga lagi miktabang ani ma'am, usaon lagi ton mo patay na mo nga. Digid ikaw nga og dili gid sa wag gimitin taw sa asa man 10,000. Atol sa operasyon sa Cordova Police kagahapon, uban ng Provincial Intelligence Branch. Nasikop usab ang manghod ni Arnel nga si George, 49 anyos, nga mituyo sa dapit aron mopalit og gidiling drogas. Lakip sa nasikop ang 29 anyos nga inahan nga si Jerlyn Perosilio. Padaw mi dito sa ano kay malit kami ba? Pero ba mi da ko to kami kapalit. Para sa bisyo ma'am. Gamit. Mo gamit lang tami. Timingan mo sa pulis. So timingan yun mo na yung gamit. Wala. Na-timingan mi pa doong unta. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.